Kakaiba. Okay, ano na sa mga itong balitang kakaiba? Kabayo! Okay, bagong therapy sa mga bata nga dunay learning disabilities. Kini ang gihimo ni Susan D. Meyer nga adunay daghang mga kabadyo. Nadiskubrihan dito sa Namibia nga dakong gigatabang ang mga kabayo ni Susan sa mga batang maglisod sa pagkaton pagsulti o nagkatong adunay attention deficit hyperactivity disorder o ADHD. Nagdako si Susan nga daghan kayong kabadyo og makabalo siya sa batasan niini. Dito nahibaluan sa dihang iyang gihinay-hinay og tudlo ang mga bata nga sobra kalihok ug mga bata nga sobra pod ka hilumon. Iyang napakalma pinagi sa pagsudlay sa kabayo o pagsulti. Hangtod nga namatikdan sa ginikanan nga makabalo na makigsulti sa kabayo ang ilang mga bata nga kaniadto dili man mutingog o mukal man usab ang mga bata nga ADHD kay nalingaw na sa mga kabadyo. Tungod niini gitabangan si Susan sa Equestrian Federation sa Namibia aron masustain nini ang pagtabang sa napulo ka mga kabataan. Og magkapahupay usab sa kabalakas sa ginikanan. Nasayran nga girekomendar na usab sa ubang mga autism group ang horse therapy kay aduna kini maayong impact sa mga kabataan.